Ngayong adlaw na tanan, panglunanon mga kaigsunan. Ato ko kalapi no. Excuse me. Kita nyo akong gisulot nindot kayo no. Puti kayo magigsunan ug may markang go. Kaduha na ako ni sulot pero wag ko kinagbog ingon ani nga parihan ako nga sulot. Ano kaasa kay butang nilang pinangayo ni go o inatag ni go day. Kay itong nanghatag si go og mga bugas sa mga kabariuhan naman siya ipakapin nga ingon ani ug sa kalapi nagatin ko nagtabo ko diha wag ko bisan usa nga akong kinagbo ngayon ini asam lay pamutang nila ilang mga t-shirt no ang ako lang mga di lang tama sa may ka ato ang gikadilian na di nga may violation ug musulot aning t-shirt sa may violation atong musulot ani unsa man po atong kadloka no na natural man na sa pang-eleksyon natural man yun ang eleksyon mo pili yun ang tao di kay adlok ta kay naipikas nga kandidato natural man na pikas ang alabag siya ra usay mo kandidato ni ako kasulot ani yung pukumingon nga sure yung ko aning tawhana ato lang ang atay kagawasan minaw pikas-pikas ug isay angayan pero nibaw naman tanga sa kinsay atong kandidato kay sa pikas sinobserbaran nimo sa maong tao di sa pila obserbaran nimo aning at akong gisulot problema la pili ka sakto no tay katungod nga muboto katungod nga mupili ayo adlok ka kontrahan unsa din na eleksyon na to no isulot nyo to ayo mo kadlok ano na kay maglibong ng tao kinsay inyong kandidato ug nay panghatag t-shirt pikas dawat ako ug bisag kinsay mo hatag nako akong dawaton daghang t-shirt yung ani dire bisag kinsa waing og di ko dawat di na akong kandidato dawat tanan isulot pala ko tanan pakiton pa mo nako sa mga t-shirt ngo diri kanang pangsulot nako matutuglaran nay kaawing nay kakarmuna nay ka sa katong uban dia ako gani pang sulot kay sayang bagay gastuan gina sa kandidato arita sa SUD-AN balik ayo din na maghisgutan na basta kaya ako lang isulot ninyo to ayo mo kadlok ayo mo kauwaw kaya tulad eleksyon na agyo na saman to naghana tong ipanghatag ligo magiusang ginagbuan ako nga gasuy-suroy ko paitag ani sayang sa giprinta nga way nakita no di maluoy po ta ba di po tayong mulaban ni go di po tayong mulaban spikas ang atong affair ang atong laban diri ba kay eleksyon man okay daghang salamat ako bitaw minaw ko sa congressman minaw ko babayap minaw ko ni sa panisa kinang usa nga kandidato si dingana kanang si Pisaras baya oy di murag dugay ko kabutan na nawana kay dugay ko kasulitok katong Pisaras didto ba ko buhat ba kong ayeng anak ka patambungon o iya kong gihangyo nga palidero no okay lang leader tab sa maayong tao ikaduha pod di ta kontrahan kay kaspikas man ta mo minaw no okay mo may sa t-shirt no nyaw mo daog isulot na ang t-shirt kay abi man idaog aron ingnon nga inibutar sip-sip ta sa kuan na to buhata no okay kan salamat ani la mo ni okay mo ni akong SUD-AN kung gipalit ito nga gasulot ko go bakasi bakasi niya bakasi din lang ko mo istorya daghan tanawa lang nyo ni akong vlog kung saan akong ipang himo diri kay pulan niya mo sa akong tingog no di maayo okay daghang salamat o ano ko kutob sundi lang ninyo ni akong ipang salida ani ako ang channel party SUD-AN no mo ni nindot kayo og naghidlaw magud ko mo ni ang palit ko ani subon ko salamat sa inyong pagtan-aw niya ani akong vlog no o please subscribe ug mahimo magigsunan og di sakit sa inyong dughan okay daghang salamat ug may adlaw atong tanan okay sundi